hapon, kinitong latest weather update. Ang low pressure area na atong gimonitor gahapon nahimo na ng bagyo or tropical depression Nympha. Nagilayon sa 685 kilometro silangan sa Basco, Batanes na ay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour dool sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 70 kilometers per hour. Almost stationary ang kanyang paglihok. Samtang ang low pressure area na sa vicinity sa Tarlac o diri sa may Luzon area, habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto sa central ug southern Luzon ug kasama na ang western Visayas. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu ug silangan bahin sa Visayas, makasinatit ang panagsang mapanganuron ug natay mga patak-patak na mga paguwan, samtang kasud pambahin sa Visayas, makasinati silang katag-katag na mga paguwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Base sa atong latest track ng bagyong Nympha, dili mo landfall sa inipad sa atong nasod ug posible kining mo intensify o mahimong tropical storm within 24 to 48 hours ug makagawa sa atong Philippine Area of Responsibility sa adlaw sa Sabado. Ang hangin sa tibok sa Visayas kasarangan ngadto na sa kusog ug ang atong kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Ang gitason sa balod moabot sa 1.25 to 2.5 metros. Ang dagat mo taob sa alauna 21 sa kadlawon ug muhunas sa alas 7:44 sa buntag. Ang adlaw mo silang sa alas 5:34 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong website sa www.bagongdatpagasa.dost.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino, mayong hapon.